Balik na diri sa Negros Oriental sa nagpadaing public hearing sa Commission on Elections kon COMELEC. Majority sa mga molupyo, mga stakeholder diri sa lungsod sa Valencia sa Negros Oriental ang supak ngay uswag ang barangay ug ang iske elections. Ano akong report? Gihugupan sa mga molupyo ug mga opisyal sa lungsod sa Valencia ang public hearing kaganiang buntag. Silang tanan supak sa pag-uswag sa eleksyon gawas lang sa hugpong sa PPCRB nga may pabor sa postponement tungod sa kabalaka sa sitwasyon. Ang public hearing gitambungan ni COMELEC Commissioner Amy Ferolino o Regional Election Director Lionel Marco Castillano. Giulagway sa COMELEC kasagad sa puso ng mga tao supak sa postponement apan gikinahanglan nga iagi gihapon sa proseso. Gipaniguro nini nga magbalinaon ang eleksyon. Base sa ato ang mga nadungog duha ka hearing sa atong natambungan sukad gahapon, majority sa mga nadungog nato nga nagpasibaw sa ilang mga position kay pabor sila nga ipadayon sa October 30. After sa hearing, mag-submit man ni ang atong mga hearing officers, i-consolidate ni sa ato ang opisina sa COMELEC diri, i-submit nila sa Commission and Bank, and then we will assess. We will also compare with the data submitted by the PNP and AFP. Samtang ipadayag ni Atty. Castillano nga padayon ang pagpangandam sa COMELEC, madayon man o dili ang eleksyon, usa sa pagpangandam nila ang training sa mga magtutudlo nga mo serbisyo sa piniliay. Gamay na lang yoy kula. Dako na lang ang panahon ani nga pag-training sa mga teachers, pag-appoint sa mga teachers kay dili man ta ka-appoint sa ila kung dili maka-filing sa Certificate of Candidacy. Samtang malinaw na ang nagpadayon nga public hearing matod sa kapulisan. So far, sir, since we assume, sir, last March 10, sir, peaceful ragyapon kayo ang Valencia, sir. Nagpabilin ragyapon, sir, nga wala tayong mga major incident, sir, nga nahitabo, sir. Kauban silang Godfrey Relian ug Alfonso Bliss. Ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.